good morning. Pagkakaroon guys ni ako sa ibabaw sa bukid sa Valencia guys, dili lang nganlan ang dapit. Ni meeting ko ani kariyo guys kay do na may emergency meeting namo guys, mo nang nahitungas ko sa maong bukid. O kauban sa ako mga kauban guys, nanguli nami, wa na lang may mimuhulat sa paniud to nga giandam nila guys kay do na may mga dinaliang lakaw. So ako guys, do na pug koy program nga apilan. Usa ko ka BSW guys, do na may programa nga idol ko si nanay, kinahanglan makatambong jud ko aning mga panahon na kay usap po ni sa ako ang mga dili pa man ta ko muuli guys kay mas ganahan ko ato atubang sa mong bisita guys, pero kay wa naman lay ko sakyanan din ni karag-karag lamang pug kog sakay sa ilang mga sakyanan kay okasyon naman mao tong niuli nako guys. A few moments later. Igo jud pag-abot nako guys, gasugod na ang maong program, so nauwawahi ko gamay pero sagdi na laman kay nakatambong magjug ko kay ang panangid ani guys mo absent jud ko, pero naaman joy higayon nga makauli ko niuli lang jud ko. Mo nang ani na to makita guys ang ato ang mga midwife ani, mga BHW, BNS og ang mga ginikanan kauban sa ilang mga anak. Nagseminar ni sila guys, gitudloan ni sila kung unsang pag-atiman sa ilang mga anak o ganito sab sa ilahang pamilya. Tudloan ni sila ani guys, labi na kasagaran ang nangapil ani mga batanon, dili pa angayan mahimong nanay. Sige ha, informal na niya. So, kanang ako sa basahon ang citation sa certificate, Republic of the Philippines, Province of Bohol, Municipality of Valencia, kan Manico, Valencia, Bohol. Award this certificate of participation to for her active and significant participation during the Idol ko si Nanay sessions held on November 21 to 22, 2024, given this 22nd day of November 2024 at Canmanico, Valencia, Bohol, Philippines. So, the signatories ani, si Sir Rio Kagatin, so, taga-diri sa Canmanico, ato ang MNOW, ato akong KHN, ako, ug si Ma'am Delia. So, sige kung tawagan ninyong pangahan, arita sa center para sa documentation. So, sige, first honor. Sharing. So, first honor, Anunciado Vilma. Aying, lakaw na Okay. 1, 2, 3. Okay. For Irene. may cookies ang may. Lali. Pusing. 1, 2, 3. So, congratulations. Sunod, Gamba Heidi. Balik sa tiyak yan. Kailangan 1, 2, 3. Congratulations. Sunod, Tagupa Joyce.
Idolor. Ay, sasa. Uy, ilo. Boy. 1, 2, 3. Okay. Sunod si Gamalo Dolores. Kaming to ha. Okay na. Sige, sa atong pre-test, ang ato ang top notcher, si... Isa man. Ikaw rin yung iba mo. Kasi gaya, gagawa na naglapot ko. Ikaw rin yung iba mo. Ikaw na si Melissa? Si Rosalie. Tapos, top sa pre-test. Garnering 28 points. perfect. Picture nilang ma'am. 1, 2, 3. Sakto ko na linya ang mata. Sunod, as post-test na po. So, kisay naka-feel nga mo'y haya sa post-test. Kisay haya sa post-test. Si Dayna? Or si Tidilor? Apil na sila test Oh, ma'am. yan kayo siya. So, sige, sa atong post-test, garnering 30 points. So, 30 points iyahang nakuha sa atong exam. So, si Taman 100. Oh, pila to yan. Oo, gabo sa total ng naging 35 siguro. So, si Coronel K. 34. Questions, no, sa atong mga top notchers. So, ang uban, sunod na ko tamo bawi. Sunod nga idol ko si nanay. Nasa siya. Dinhi guys, ato makita ang ato ang mga nanay, labi na kay sa mga batanon pa. Kung mahimo guys, mo apil-apil ang mga batanon pag yun na ilang BSW nga adunay seminar sa idol ko ni nanay, kinalang mo atin sila guys kay dako po kay nig ikatabang sa ilahang pamudyo. Labot pa guys, doon na po may mga items nga gipahatag nila or doon ay mga giveaways gikan pod nila ni Ma'am Delia, kwarta man or mga butang. Doon na po may gipahalipay guys. Nagpasalamat kog dako kay wa po nila ikawang sa matag purok na apod tanan ang mga participante guys. Nagpasalamat po ko guys sa amo ang sa BNS, BHW, og sa among nurse, og sa amo pong mga midwife nga nitambong aning higayuna. Og ako mo yun guys, daghan kayong salamat og bye-bye! Hilami ko di mo taon ni mga inano ko sa pukawon bitaw kag mga nanang mga orasa. Isus Ginoo na napoy gabate ay bitaw na karon kay na may 24 hours duty. So hinaot ko sa kanmani ko nga wala nay mahitabo nga home